So kaniday kadlaw day no is mulaag day mi day, pero ang amo ang laagan ani day is grabe kalayo na diri sa moang lugar. O kani sang lugar day nga among laagan karon day is first time day namo ni anhi diri sa ilahang pools. O kani sa pools nga among ganhian day no is grabe kadaghan po mo anhi day diri. Kay lagi aside sa nindot kani lugar day no ang ilang pools diri day ay grabe kabugnaw jud hinuon. Grabe tong marakag naligo og ice water please lang. Anyway, maayong adlaw day ay sa ato ang tanan no. So kani day adlaw day no is nag-decide mi day nga manglaag mi day gawas diri sa Iligan City. O kani sa nga lugar ang amo agtuan day no grabe na jud puno ni siya kalayo o grabe na pud siya kabukid ba. And yes day oo day bukid na jud niya ang among anhian. Mong naabot mi aning lugar day no kay gi-invite man gud nga akong father-in-law day nga nindot na kuno kay diri liguan. Og nindot pud ako no kay ni nga pools nga amo ang agtuan ba. Mo na ubanon ta mo day sa mo ang panglaag no please lang. Bitaw ay before pa day mo maabot anihang Bulyok pools day no diri sa Naawan, so inana pangadalan ang inyong maagian. Kay layo man lagi kay ni sa tanan nga pools day og sudlunon pud kayo day mo nang gi-grab na ko opportunity day nga mag-video ko sa ilahang mga view diri. Kay lagi grabe pud kanindot ang ilahang view diri. Og kanang dalan nga amo ang maagian day no is mo na yung maagian day inkes lang nga mo anhi mo diri sa Bulyok ba. Kay kani mangong Bulyok diri sa Naawan day Misamis Oriental. Grabe jud pud kadaghan mga ligo diri. Mo na sudlunon pud noon kay ni sa tanan ang ilang lugar day kailangan jud pud day nga namoy sakyanan. Kay lagi wala jud ko kakita day ba day nga naay na masahero day padulong diri sa Bulyok. Kay kung makita na ninyo ang amo ang giagian day no marag wala kay mi katagbo ba. Kay lagi kani mangong Bulyok pools day no kay tuyuonon kay siya kay lagi layo pud noon kay siya day marag na siya tumoy sa bukid ba. O pag abot gali sa dalan day no is dili jud pud mo mabalaka kay lagi day simentado siya. Mo nang okay ra pud kay sa tanan day magbiyahe diri. O kani pud nga lugar day no kay grabe kadaghan og laagan nimo kung gusto lang nimo magligo-ligo ka ba. Kay daghan sa kaiming swimming pool day nga among nagian before pa sa Bulyok pools. Anyway, before day mo mosulod ani sa Bulyok pools day no is na day maningil sa inyo nga entrance fee. Pero barato ra sad kay day no kay 50 pesos ra pud ang sakyanan. Og mao na day ni day ang Bulyok pools. Ang nakabati lang jud diri day no kay layo ra kay imong parkinganan. Kay lagi day pag mo parking ka day diha ra jud siya sa ubos ba. Dayon kailangan pa pud nimo mo hike day para maabot jud po ka diri sa Bulyok pools na jud nila. Mo na matagbaw po kag hakot day sa inyohang mga dala. Kay lagi day ba distansya ra kay sa tanan lang parking lot day og sa pools ba. Mo na kailangan pa nimo mo hike day og moagi pa kanilang tulay nga gamay. Mo na pag moanhi gali mo diri day sa Bulyok pools day no ayaw mo pagdala og daghan kay bagahe. Kay para dili mo matagbaw og hakot day no please lang. Anyway, kinsa na may nakaligo diri sa Bulyok pools so comment mo diha sa to ang comment section. Kung unsa pa yung maingon day ba day kay ako man gud day no pag abot ako diri sa Bulyok pools day no nakaanad jud ko day wow. Wow grabe nindot jud pud noon kay sa tanan ang ilahang lugar kay lagi day bag-o man pud ni pananaw sa mo ang mga mata no. Kay basta bang gud bag-o nimo ning anhi sa isa ka lugar day no is grabe ma-appreciate jud mo og maayo ang lugar. O kana bang makana ka day no nga dili ka kamahay day bahalag sa kanaog ang imong dalan nga giagian. Basta pag abot nimo sa isa ka lugar day nalipay og nalingaw bitaw ka. Pero day pag abot namo diri day pag tuslo na ko sa kontiil day nagdaduhan na ginoon pud kog ligo. Kay lagi day marag ni andar ang ako ang pagkakandingon ani mga panahon na pis lang. Kay lagi man day grabe ginoon kabugnaw ilang tubig day marag ginoon pug ice water. Muna naglibog na hinuon ko day maligo ba ko ani og dili ba. Og inana day kanindot ang ilang pools day o. Ay sus day grabe ka kusog sa ilang tubig. Unya ani pa yung mga panahon na day no kay nagulan-ulan ba ning samot na gid hinuon og kabugnaw anihang lugar pis lang. O kani sa daw kunong Bulyok pools day no isukad-sukad day iswa po daw ni kasulay day nga gibaha ba. Di ba kabalo na biya day no nga ubang mga pools day is makita nato day daghan kay sarang gipang-anod kay lagi day ni kalit og kusog ang tubig. Pero kani daw Bulyok pools day no is wala jud daw ni kasulay sa mga inana nga mga panghitabo ba. Mo nang safety ra po daw kuno kay niliguan diri day bahalang magulan-ulan daw kuno. Pero ang problema lang jud nimo diri day dagan jud ang kanding diri sa mong kalawasan day ba kay grabe jud katugnaw. Kana bitaw maranam po doon kag dili ma-enjoy day tungod sa kabugnaw po noon sa tubig. Unya day aside sa kabugnaw sa tubig day no ninduyog pud ang kusog kay sa tanang hangin. Ay Diyos mio day gipanuhot ko ani mga panahon na day oy nagutot-otot gog ko day please lang. Samo tabitaw day no muduol jud ka diri day sa kusog kay nabusagak nga tubig sa ilang pools. Ay sus day walay joke day no grabe katugnaw sa hangin o grabe kabugnaw ang tubig diri sa tungod. Muna aning mga orasa day no is wala sa ko naligo day giuna sa nako kaligo ang ako ang piso. Muna ni sulay ko hilamos ilang tubig day ba day. Ay Dios mio day grabe jud katugnaw diri sa tungod sa ilang pool. Kana bitaw nga imong mga pores day no is masira jud ani day kung diri ka taga-adlaw manghilamos ba. Bitaw day oy paglaag bitaw na mo diri sa Bulyok day no kay hayahay biya kay mi day no please lang. Kay lagi day gi-invite man gud mi ani day sa amigos ako ang father-in-law day nya wala min niya gipadala og pagkaon. Kay lagi sila ra daw magdala day kay sila ra daw magluto og pagkaon para sa mua. O di ba day grabe na mo kaswerte ani mga panahon na. Kay lagi naabot pa mi sa ilang lugar day nga grabe kanindot og pool. Gilutoan og giandaman pa mi nila og pagkaon. O giniwi day balik dito sa akong pagligo-ligo no. So kani mga orasa day kay happy ta man nagi may manguli day mo nang naligo nako. Kay para sad makatilaw ko sa tubig sa Bulyok pools no ay please lang. Bitaw day pag nabitaw ka sa ubos sa kusog kay aga sa pools day no kay grabe marakag anuron. Kada bag nabula-bula na bitaw ang tubig day tungod sa kakusog na bitaw. Pero in fairness day haday grabe kanindot ang tubig. Kay
lagi bugnaw kay sa tanan day ba og kusog po bitaw kay sa tanan ang agos. Og diri day sa Bulyok Falls day no kay daghan kay kag pwede kaliguan diri magpili lang kaday adto ba ka sa lalom or adto ba ka sa mabaw. Ay grabe ka taas ato ang video karon day inya kumusta man nangaluthan na ba ang mga mata ninyo ay please lang. Bitaw ay daghan ay salamat day no sa mahuman ani nga video kay lagi grabe gyud ni kataas. Og anyway mo ra dito ko i-share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nambay mo ay.